Mga snack na kay hapon na. Gutom na po kayo. Di atay kuan. Paksiw. Nagpaksiw tag gabi. Inita pa kayo eh. Huwag pa naluto. Ah. Ita. Kita ini kabulok kay penting nita. Uy. Ato ni hipot mga pasok ta. Ikay. Init yun. Ayo. Hingir bang uban mata mukaan ko masukor ba? Ang gusto sila lang mga mapas mo ko. Dahil ka dukot. Oh, dukot dahil. Bahaw ni.
Dugmo ko na to kay para maka sulat ah. Jukot. Mo tayo. Huwag kang jukot ng kwan. Ang may.